Ga-vlog ko ba? Kita ka sa kamera? Gapalibre ko sakay. Asa ka mo naog? Asa ka mo ato? Tumati na kuya. Natuta ka rito. Libre, wala ko ikipangayo, libre. Storyahin lang to. Ay, dali ka. Dali lang ka, Dam. Ikas. Let's go! Ali. Ayaw, ulaw-ulaw ko. Wala ko ga-discriminatory. LGBT ba? Usa pa na sila diya. Nice! Tomboy, usa pa na niya. Sinasaludohan kita. Hey! Ang ako alag yun ring purpose, madam, makatabang ko ba? Oo. Ayaw, ulaw-ulaw ko. Wala ko ga-discriminatory. LGBT ba? Usa pa na sila diya. Tomboy, usa pa na niya. Ang ako alag yun ring purpose, madam, makatabang ko ba? Ako rin si Jong, Dama. Unyang, utan ako usap siya pangalan, Dam. Shan. Kaya wala man ito na-record din na good. Muna lang niya ako ang kanang share lang ko tag blessing ko. Kana dia jeep gay na, dili gina aircon na. Pero pabayron man gagyapon. Come on! Mo gani. Di ba? Comfortable mo ka di pa ako babae. Magkita mo dili. Unya, ang uban mohadlok dam ba? Madlock sila dam gay. Kasi scam ko, gabinuang lang ko. Pero actually walay hold upper o kidnapper. Inganing orasa ga latagaw. Bigid na usually. Wala po kidnapper o hold upper ga content. Nabay, kadali lang nga, hold upon sa ako ni siya ha. Mo na day ko. Di ba? Make sense ba? Yeah. Grab good kinag-operate kang cellphone. Hala, ikaw akong target sa layo eh. Try na ako ni siya. I-try ta ka kung tinuod ba yun nga mo, may baka mo kilatis og tao. Kay lisod ya paliton ang pagsalig ang trust lisod ya paliton. Actually, dili gyud siya mapalit eh. That's right! Di ba? Pero na lang ko ang tao naong og kwarta mapalit gyud na siya. Ya libre pag yun. Okay. Di ba? Kabaga na ko na oy. Actually karon ako ginapabaga now. Kaya ako may nag-offer. Bola lang yan. Grabe ang traffic ng kaayon sa traffic. Ay lang ka problema ng traffic eh. Importante libre ka. No. Maliit na bagay lang ni. May ganing akong content. Kargahon ta ka padulong matina. Patay siguro ko no. Ikaw ang kinamanguran? Naka-action babae? Dua? Dili. Kinamagulangan lang. Isa lang. Pero nagano ta kag college? Wala pa yan. Nagtapog college. Pero galing ko mabalik next year. So bata-bata pa yun ka. Naka sa 26 no? No? Bata-bata. 24. Tungod sa lawan. 24. Mga naara dira. Padayon yung eskwela eh. Mas college ko balik. Unsa man, inaog ta ka diri sa kanto lang mismo, paliko ta. Maog ta ka dito. Ay, naog na po dira rin yung parahan. Ikaw ha, kung sa ako, feeling dyan ko mo, kuhan. Usually bang yun, ano mo balibad ang ako ginaoperan, tungod kamera siya eh. Ako po dyan niya ko. Pag ingon mo vlog matras, ang tapong balik niya. Nakayas, ang good ko. Yes juga, libre good. Happy pa yung pwede ako. Sige, salamat kay si mong kuhan ha, pagsalig ha. Salamat po sa Salamat kay mong pagsalig. Diri ka na ako ibutang sa landunganan. No, landong diya oh. salamat. Ha? Landong magud diya ko. Sa pikas ka, init na, walay punuan. Diri ta ka i-drop. Salamat kayo. Salamat kay sa pagsalig ha. Siyan, matano siyan? Okay, Yo.
Salamat. Oo. Amping, ha? Amping, oo. Amping niya. Salamat. Sige. God bless.